Atang aligrehan na yan eh. Aligre pero nagdag ngilad sa atong ekonomiya kaning nahitabos nasod karong mga panahon na. Pero unahon sa nato ang nindot nga balita ha kagahapon gipapanumpa na ni Governor Pambari 4. Wa nay tuob, sorry ha, wa nay tuob. Gipapanumpa kagahapon ang GO Job Order Workers sa nakalain-laing tambalanan tibok lalawigan Subo sa 66 kabuk. Dunay uban ini niabot og bed city na katuig GO lang yapon nurse pa. Oh ba? Unsa man tos wakwak in taon. Ay uban ko no matod pa 35 na katuig. Agoy, mo ang magyapoy ilang estado. Askang lipayas mga nurses kagapon ug ubang mga medical practitioners apil ang mga doctors nga giregular gyud ni Governor Pambari 4 alang sa ilang panerbisyo sa tibuok lalawigan Subo sa 16 ka mga tambalanan din upat ini provincial hospital o 12 ang mga district hospitals sa lalawigan Subo kompleto pa tanan ha kani adto patu mag-ingon tong inyong agahon kani adto ato bang naparot nga ingon lang nga uyay pagtuob lang mo tuob yung kamata Loko na. nga daw ko taong magtuob nga di amay eksaktong gamit pwede na daghanag doctors o nurses ubang medical staff sa nagkalain-laing tambalaran sa lalawigan sa Sugbo. Matay. Salamat ang uban ha. Pirtim pasalamat nilang Governor Pambari 4 kay lalimang kag magbad city katuig GO. Oh ba? Ano ba na ni casual ko no. So sa regular na gyud in town. Nanumpa tubangan sa gobernadora kag hapos buntag human sa flag raising ceremony. Doon na po gipang-promote, 19 binini gipang-promote ha, ang regular din na gipang-promote sa gobernador, diin piting lipaya gyud sa ilang dughan nga regular na gyud in town miadlas. Kani adto tuob ra gito ang amo ang mahimo unya palit ra mig dagom o naay ituslok sa among pasyente nga tos gawas palit ra dagom karon kompleto na. Mga Garcia kani adto god. Katong panahon ni Lalay. Wa maguto sila interesa ng mga pobre in tao kay sa lawig nga kailangan mapliton. Pero karon dili na lahi na gyud kaayo lay. Oh ba? Ang imong pamaagi kani adto lahi na gyud kay karon ha kay ang mga taga probinsya Sugbo maka-avail na libre sa nakalain-laing tambalanan sa lalawigan Sugbo nga gidumangas probinsya ha. So arang lipay na in taon kayo anang kaswal o GO nga na regular in town kagahapon sus matay murag karon pagkitaon nila nahitabo pagka nindot pa mga tambalan ng ipayos gobernadora kani ato bahala kani dili man kini may tabong ang mga Garcia adto gyud ni sa baga district o provincial hospital magpatambal adto na sungwat tanawa tigok ang duha paya in taon nila ay limang kag sus 66 ni kabuok mga GO o kaswal sa nagkalain-laing tambalanan na regular yun sa katapusang higayon. Ug wa mag-gobernador si Pamela Bari 4, wag yun na sila ipaglaom. GO. O ba nang resign oy? Kani ato gikuha pag yun kanang sa tawagan ni agency pag yun matay paita. Ang agency buhi kayo. Ang mga nurses o doctors nang resign oy kay pass mo ta dire. Ba? Kantang kato in taong gipasangin lang rebuilding NPA nga kanhi estudyante sa University of Cebu. Oh, I'm sorry. University of the Philippines Cebu. Sorry ako balikon me. Kantong gipasangin lang rebuilding NPA nga namatay dito sa Kawayan, lungsod sa Kawayan, Negros Occidental nga graduado. Matod pa sa University of the Philippines Cebu campus. Posibleng mag-claim na magipaybawan man hinoon sa kwan sa mga sundao gikan ni kay hindi mga pataka ni kwan pahibaw bisag nasayod patas ngan apan maghuwat kita sa announcement sa mga sundao so agiila in town ang batan-ong namatay nga gingong naigo sa enkwentros gubat tali sa kasunduhan og sa magingong mga rebuilding NPA nga si Francis Vance Dingding taga Capitol site taluoy bata pa kayo di madag ibagsak ni batan luoya sa batanon pa kayo samtang kagahapon dito sa Senado gikonvene gyud ang impeachment court pinagi sa ilang Senate President nga si Alan Peter Cayetano why nahitabong kudita nga gigunugunan nga posibleng mag-ilis sa pod og
Senate President, kay ang duha, nagpahibaw mandaan nga adto sila mutapon sa minority sa giingong Soto Block. Silang Senador Anoho o Senador Mig Subiri ni pahibaw nga magpabilin sila sa minorya, kay minority na magyapon sila. Bisan si Senador Bato de la Rosa na 12-11 gyapon ang ihap nga matud pa nipis gyud kaayo ang mayorya sa grupo ni Senador Alan Peter Cayetano. Kini human sa pagpahibaw sa mga duha nga ni abstain ni atong pagpili ni Senador Alan Peter Cayetano ni ingon nga nanumpa dayon ang mga mga senator judges at tubangan po sa ilang Senate President nga si Alan Peter Cayetano. Ayang sulot ang kuwan ay may gisulot nila ang gisulot nila ang ito ilang crimson robes nga mura silang mga anak o gudiyo. Samtang si Senador Robin Padilla pag abot niya Senado gapon gipangitaan sa hain na Senador Bato. Pwedeng idlasang nanubag kagabi gi-interview ni Mel Chanco live sa 24 oras. Matay perti idlasas tubag. Ba? Kuna pangutana siya, unya lang kumutubag na kay lamay investigasyon ka, di lang kumutubag na ang hain Senador Bato. Pangutana kimuha to sa kinan sa ako ato. Pero siya pinaka-humble ko sa kinan sa Senado mo na iya. Pero di lang kumutubag na inyong pangutana kay na may investigasyon nga sunod. So, yun siya nga, sa dihang gipangutana pag yun nga, katong inyong away ni Senador Kiko Pangilinan, isa, usapang lalaki yun. Patang idlasa. Sa pinagpabilin ko lang migo, bisa kapit na subagay, matod pa, bilin lang yapon may migo. Tungod kay, magsuportaan na ilang yapon ko sila, bisag nagsingit-singit. Ipadayon ba ka na ang ethics? Usapang lalaki na yun. Ugoya. Matod pa nga iyang ipaabot ang resulta sa investigasyon o niya matod pa nagtuog siya nga si Senador Bato de la Rosa di gyud mobiya sa Pilipinas kay mahal niya ang mga Pilipino ug ang nasoda. Iyang ipangutana sa si Senador Bato mo sibat pas laing naso sa dito mobiya ay pinangga niya ang Pilipinas hastang mga Pilipino. Atang ngiga Ruben. Ngiga. Samtang ang Department of Justice bastang sakita ni Goy, murag ikaw na lang yung pirmi Goy. Ang Department of Justice pinagi sa National Prosecution Service kagapon may rekomendar na sa pag-file og kasong plunder, graft, bribery ni nilang Jingo Estrada kanhi DPWH Secretary Manny Bunuan ubang mga opisyal sa DPWH mahitungod itong 2025 flood control project. Ang ingong gisurikbot ining Jinggoy uban sa mga opisyal sa DPWH din matod pa nga pirtig yung pagka grabihang sinurikbot pero ang pangutana ni hamag kang Martin Romualdez hapit man sobras katunga naman tas buwan sa Mayo hay naman to at tenis bonjing remole malang tabi rin daghan ani nganong kang tambalosos Martin Romualdez sumalagi paili Mayo na ron karong Mayo atong ako na ba matod pa ni Assistant Ombudsman Miko Clavano nga kinarang-reviewon pa nila ang rekomendasyon sa Department of Justice usa nila isang at ang kaso ni Jingo Estrada ang plunder ngadto sa Sinigang Bayan ang ako tabla ni. Samtang matod pa siyang classmate nga si kanhi Senador Bong Revilla nga dali na goy. Dali huwat ko nimo. Pertig yung kung ano na ang sinurik butay tandaghan ng kawatan. Ano man ang pila lagi at ang baluso sapit man mahuman ang Mayo. Oh ba? 12 na lang kadlaw Mayo kay 31 naman taron. 31 man kadlaw ang buwas Mayo, 12 naman lang. Wa magyapon tayong grabe. Loko na. Samtang duha ka mga party list congressmen ang nang-resign isip sakop sa Ubos Bay Balanguranan kagahapon ang one tahanan. Kato man sa Herbal. Tingala halin dito na. Ang one tahanan party list congressman nga si Attorney Nathaniel Udukado. Hapit man po may Ducado nito na.
Patod pa, tingali, wasay rason nga, kung igo lang ni padagsuwat nga mo resign sa as congressman sa ubo sa ilang party list nga wantahanan. Posibleng pulihan sa laing nominee nila, aron, magtuunga na siguro sila, resign na siya. Mao ba? Laing ni-resign nga ang Pinoy Workers Party List nga si Congressman Franz Vincent Legaspi. Nang resign iway igong rason kay matod pa posible nga ilisan sa laing nomis tunga siguro na sila kay murag ba? pwede na nilang paningkamot pagampanya ato ilang party list murag tunga